Nagbinugto nga betor midaog sa kapin 100 million pesos nga jackpot sa loto. Sa abiso sa PCSO, sa Mandawi City niini gipalit ang iyang tiket. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Adlaw-adlaw nga busy kini usa ka loto outlet sa Mandawi City. Dihang among nabisita, tabi-tabi sa mga mipatad ang balita kabahin sa jackpot winner sa 655 draw karong bag-o. Matud sa mga sagad nga mag-anhian, may katuyuan ang ilang pagtaya og loto, inubanan sa mga panghinaot ug pag-ampo. Kung naay kwarta, kada adlaw, ug way kwarta, dili sad. Depende kung naay kwarta. Mga bisyon man gyapon ta basta buhi lang ta. Nana ra mo yun na atong live. Nga mo, yung tagmaharuhay gamay, ana? Oo, na maruhay ta gamay nga dili sad ta ingon niya magpabili lang tang lisod pirmi. Na-excite sab sila sa tabi-tabi nga posibleng taga Mandawi ang bag-ong Lotto Millionaire. Kanang naipanghatag sa radyo, paminaw mo siya kapaliton. Amo na imo. Sayo, may igom siya dili. Sa abiso gikan sa Philippine Charity Sweepstakes Office, usa ang midaog sa winning combination sa 655 draw ni atong Agosto 30. Ang winning numbers 7, 13, 5, 25, 28 ug 3. Ang winning ticket nga sa Mandawi City napalit midaog og 120,063,000 pesos nga jackpot. Sa maong pahibaw hinuon sa PCSO, ang maong premyo kuhaan og 20% nga tax subay sa napasar nga train law. Gikinahanglang maklaim usab kini sulod sa usa ka tuig. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.